Kapitan Enteng! Ay na. Naimas at talaga ti kapay. Kwaro ka na ka. Ay nagmayat. Unang gail, nagbanglo pa iday ta barakaw. Kat no inted day tatay gayem ko at agabinggay. Ay imbag man ta dala tagit itid kan ka. Kapi, natin, kanda dumapay. Katuan na ang gail, kasta at talaga ti man nakigayam itinapudnaw. Adda pa'y mangtad kan ka itipulo. Ay, una, at dapay mangtad kanyak iti cash Ush! Katuan mait. Ay, huwag gayam ko raw. Iso nga imayak makikapi dito'y balay mo, da ibagakan ka. Anya day tanggal. Kuyugan nakman amapan iji bangir a barangay. Usaran ta ti tricycle mo, tauray arkila. Bangir a barangay? Apay? Intag pasyar Puring mo, adala dito'y barangay tayo. Iso nga agpasyar taman mahit. Arkilam nga ti tricycle ko Tagpasada ako maita, nga manaktak ka. Uwan ka di. Arkilang nang iti sang aribaw. Nagninat! Nalakakit di day adakan ka, no kayat mo ang kail. Tano di mo kayat, agpasadak langan. Anya kamitin. Kasla dinak angkal, iti kasta pa nagsasaum. Agsigsigurado ak lang angkal. Kanas ka na money down. Mudto yung pa iti sang aribaw. Ay unay kan. Mukhang pira kami. Agsigsigurado ako nakmanan angkal. Iso ayag maun ti sang aribaw. Sakbay amapanta. Angkal, asino ti sarong karam di tabangir na barangay? Naka-spotting ka pa'y, kundibis ngay ka pa'y, sakit nakabangbanglo ka pa'y, kun at dapay take out mo apansay. Siyempre, birthday-party ka di tidarayan ta. Saan? Sarong karak lang ni Kapitana Lolita. Ha? Abay, masakay? Saan? Kursunatan? Uy, saan ko na kuma? Wala kang kail. Agungat niyan tibanang. Ay, hindi mo latan ipagbagaan. Ala, nasaya at ti panagmanihong. Ang parta ka pa, tapno maabutan ta, na mga nurumwar. Walang kail. Sige, patayabag nga rutin to'y tricycle ka. Marijuanang, apalak ni Maribanang, tanagbakasyon manan, napan ijay Manila. Apay ko mga apalam ngay. Addaman nga roden impos na ijay Facebook na, katkadwa na dagiti gagayim na. Kay, tanya ko mati apalam dita. Imbagkan ko taday talagpas pasyar ter aramidon na. Nagaduti impos na ijay Facebook aladawan na. Diag pasyar ka mait. Kaya't ko ngamti parikaw, tawang kwarta. Na, uray basta agpasyar ka lata. Magmagna ka Ingkay jay ilay, mapan ka iti parkay. Kat agpicture ka ijay, sa mo i-post iti Facebook. Wen anya. No kayat mau, mapanta. Di oray man ijay ililaang ti pagpasyaran ta. Ha? Ayuwanan niya. Mayat sang agpayso Wen maray, rumwarta mag. Mapanta ijay ilay. Ta inta agpicture ijay. Ta i-post ta. Ni ba nang laeng ayat ti adda maipos na. Kahit kaano nga roda mapanta. Inton bigat. Sige, agpaili ta inton bigat. Malagip ko man, maray. Nadlaw ko ang nakatartaraki ita ni Kapitan. Kasla na inlaba. Na, sasawam mo't mo. Ay, wen maray. Kasla jar na ti mapanagaram iti kasjay alangan na ita. Nagpataer si ka. Di mo na ikaniti kay papananday ta. Mga numadaksan ka. Talaga napintas ka lata, Kapitana Lolita. Ay, no baro akpay kumakit arman ka. Kasta ka di, Kapitan Enteng? Mabalin ka di asarong karan ka lata.
Sige. Nga, saan ka kading agtak-tak-takla ang iti oras mo? Saan? Basta sika. Kan, saan kading agunget ni bakit mo? Awan ni ba nang ta nakabakasyon? Kasta kadi. Sige, tangay agpagayam ta, Kapitan Enteng. Sige. Umay kalata diti balay no kayat mo. Kan awisam to ni bakit mo takayat ko mata makasarsarita. Saan ang ta disturbo laeng? Anya? Alakitin, Kapitan na Lolita. Kanin tayon, day tayin sangpat mi apansay. Sige. Apag iso, nagluto akmat iti salad. Paris na. Kan, uminom tayo iti bukod Diyos. Nagimasin. Nakaragrag saka, Kapitan na Lolita. Gapota si kati makasangsanga. Kasta ka di? Nakaragrag saka ka makisarsarita kun ka. Uncle, inta ka din. Kwa. Pagandar ka din na ito'y tricycle, wano saan pa Saan pa? Taliyaw ka at taliyaw dita balay da Kapitana Lolita. Kasladyak pa'y kaya't ti pumanaw dito'y. Nabayagtan dita balay da, makadisturbutan. Nalakit din, pagandara kong to'y tricycle. Apay ngay? Intalit din ang gail, agawitan. Ang datan dito yung balay awang gail. Kasanaw, panawan ka na. Tagawid akmatan ni di balay ka. Ito'y ka pa yung isam ang gail. Nainlabak ngamin ka ni Kapitan na Lolita. Naman gail, sana may parabang ng kasarsarungkaran ni Kapitana Lolita. Tadda na asawam. Sa nabalitawan yan, time. Namnog parikot kan tao, awan basol ko tapin nalagipan kamay. Awan to tagbalin aparikot. Talaga na inlabak ka ni Kapitan na Lolita. Badong, ingkam ijay ilay ita. Ingkam agpasyar kin ni Marikwanang. Mapantay di bangkag ita. Iso pa iti maitulong mau. Ingkam nga rod ijay ilay. Kahit adaya kwartam ngagpailay. Imutang akong kin ni Marikwanang. Pinautangan nak iti sangaribaw. Tamakichinda ak tumuten kalpasan ti panagpasyarmay. Apa nga imutang ka? Adaya pagbayad now? Bayadak tulata. Ala, inakaon ba daw? Tamay mayat numasapsapa kami amakadanon ijay ilay. Agpasyar kami magkin ni Marikwanang. Tadekat ni banang-banangan laang ti adda ipos na ijay Facebook na aladawan na. Umapal ka man nga minin. Ing kami ag-picture kin ni Marikwanang taipos mimay. Wow, Marikwanang! Nagmayat ti picture ta dito'y kasabsabungan na. Uwin nga ron, Maray, ay na, nagpintas. Ay na, nagmayat talaga, Maray. Sige, mapan ka pa'y ijaagdan, tapicturin ka. Ag-smile ka atap nuwayat. Wan, Maray, sige. Alaan nak itiladawan babaan to'y cellphone ka. Uray syakmat alaan nagtumot itiladawan. Sigay, ag-selfie ta Marikwanang. Sige, Maray. Sige, Maray. May isa, dua, talo. Anday ta. Sigay, picture pa'y dagiti kanon ta, Maray. Ta inayon ta nga i-post. Sige, Maray. Naimasama dagiti in order ta. Chicken, vegetables, pork chop, cake, and ice cream. Wen nga rod, Maray. Di kagdanag, Maray, ta siya kung timang bayad ka na kita. Ilibri ka itang aldaw. Ay na! Thank you, Marikwanang. Nagsaya atay. Wen Maray, naragsakak ngamin ita. Iso nga ilibri ka. Ay!
Kapitan. Naimbag nga oras mo manong basti. Papanam nga Sikat ipagdamdamagak. Papanam. Adalaga tangak ijitersinan ni kagawad ko anang. Sapay nakapumada ka pa'y. Mayat man di pa nagkaw-kawis mo ita. Nadalos. Wala ta kapitan naggaround. Kasla, jar mo ti mapanagaram. Sa anak nga agaram. Ngem iti day ta nga imbagam. Ay na, ubing tirik na. Adan asawam. Iso adi ka nagaram pa. Sa anak nga agaram manong bastay. Mabasak di tamatam. Kapitan. Mapan kagaram. Kat amok. Noan niya tigatangam di tatirsena ni kagawad ko anang. Anya? Amok? Amok chocolate. Ha? Apa nga amaw manong bastay? Basta amok. Ngem, palagipan ka maneng, Kapitan Enteng. Adan asawam. Iso adi kan agarem pa. Sa anak mo't nga agaram? Laklakayan kan. Nga magulbod ka pa ilaang. Sige, inakaon. Tagpag na agpayam. Apa nga muna nga agar-aramak? Saan ko nga aminan iti uray asino man? Narigatin. Nila kwarog ti makaamaw. Apas pasyarat ni Kapitan na Lolita. Angkail, sakbay apagandarak da ito'y tricycle kaw. Yag mo pa iti bayad ti arkilam. Sangaribo manain. Ay anya kamatin. Singirin nakpay lang. Kit mangmangan kamat iji balay da Kapitan na Lolita. Libre pa'y. Uray pa'y. Basta yag mo ti bayad mau. Sakbay apagandarak to'y tricycle kaw. Sigurista ka talaga. Atoy. Agyaman na Angkail. Alangaro din, pagandara mo. Rupat kwarta ka talaga. Tas singirin nakpailaang. Angkail, arkilang naksan ka day. Ibagam lang nga, no isublik ti sangaribaw, tagpasadak lang nga. Dakdakil pa iti masapulak. Saan din? Intan. Talaga ka na yun naman, di sumarong ka dito balay, Kapitan Enteng. Wala. Nga man, naragsakak no adak dito'y balayaw. Nainlove kan ka, Kapitana. Ha? Aguli makaman kwaro. Day tatipod na ako, Kapitana. Nainlove kan ni Uncle Kao. Aguli makakunakbet na. Kastoy na'y Kapitan. Mamati ak itinakuna ni Kwarog. Ana in love ka kanyag. Iso ladingit at nga ibaga. Nga agawid kayon. Ha? Ididamo. Ipagarup ko no pagayam laang ti pangibilbilangam kanyak. Ngam saan gayam? Iso anas kan agup dentan ti panaggayam ta. Tamangan no makabasulakpay kan ni bakit mo. Kan maysa. Agpada ta Kapitan ti barangay. Diyak kayat nga ada pa kasarsaritaan ta. Ang Kapitan na Lolita. Nangagmumot Angkail, agawid ta kanaon. Intan, umuna ako ni Gerwar. Imunan ni Kwarog, Kapitan Enteng. Ingkamat ta. Kuha, Kapitan na Lolita. No amumla kumaan na ragsakak unay no kasangsango ka. May sa kabalo. Nga madda na sawam. Iso saan arumbang kita tapay. Ang Kapitan na Lolita. Uray siya, Kapitan Enteng. Kasla may inlawak matankan ka. Kasi tinakon-akon. Diyak kayat nga da pa kasarsaritaan ta. Nang runa kat agpada ta Kapitan. Inukas ta. Adamot rik nam kanyak. Agtaray talangin. Anya? Intan, agtaray tan. Agawid kakit din, Kapitan.
Kanja kayatan nga umay ka diti balay ko. Ah. Dahito yan ti mao di apa nagkita ta. Dayta, nakadanon tan dito'y parangan niyo, Uncle. Ha? Agsangsangit ka ba lang? Nagsakit ko arong. Sobrang masakit. Ang alain, tito, ang arthritis mo? Uminom ka ng gamot mo? Masakit ang puso ko. Ha? Parang sinasaksak ng kutsilyo. Iyay, laklaka yan. Gayat mo't kanyak ni Kapitana Lolita. Ngem din akon kayat makita. Tada ka nun asawak. Kay, gusto mo ti kunana? Urang saan ko man asumang sangpet ni Banang. Naa. Urang sinakamin. Yay. Total, ni Kapitana Lolita itantay ayatan. Ay, nanggal. Itugtog mo man day ulaw. Bareng agring ka iti katotohanan. Ay namarayay. Aday pagakan ka. Na-in-love ni Kapitan. Ha? Wen maray. Ay. Nangag ko ti panagsarita dakin ni Kwarog. At dada iti tricycle ni Kwarog. Limabasak ngamin iti paraangan da Kapitan. Na-in-love ni Kapitan? Sino tinakainlaban na? Ni Kapitana Lolita. Ha? Tay Kapitan na ditabangir a barangay? Ay, wen maray, kanamom kaday. Kuna naasaan lakuman asumang sangpe ni Maribanang. Ha? Ay na, awanan Marikwanang. Isok-sukat dan ni Maribanang. Ay, Marituyang. Saan mo ngay warwaras day tanang ngagmaw? Delikado. May raman ka pa'y nukas na. Ikaam mo ang tabibig mo. Tapno saanan a dumakkel ti parikot. Parinteng, amukon, no apay a kanayon anadalos, ken kanayon anakapulis ka, ken kanayon ka anabanglaw, ken nagapumada ka. In love ka ngamin, pare. Anya? Kasi ita, nakapurma ka manan. In ka manan sa rungkaran ni Kapitana Lolita niya. Ay, sasawag mo. Ay, nakon. Labsan ka dito'y dalan. Taing kamot iti papanam. Ha? Ay, Parinteng, asino ka day tinapimpintas ka da Kapitana Lolita ken Maribanang Napimpintas ni Kapitana Lolita niya. Ay, sumardeng ka. Ay, sos pare, hagsagana ka kitay. Tamangan no maamuan ni Maribanang data, delikado kan. Amangan no papanawan na kan dita balayaw. Uncle, aday pudnukan ka. Kastoy nay. Ay, agure ka. Ha? Ada nag-text. Nantimad. Inting. Ada ka no babaem. Agsungbat ka inton sumangpeta. Ha? Uncle, inawagan nak ni Antibanang. Kat nagdamag may papankin ni Kapitana Lolita. Kat imbagak ti pudnaw. Anya? Ngam imbagak nga awan relasyon niyaw. Tapod numat nga awan. Ngam aggusto ka ken kuana. Apa nga imbagam ngay? Sorry, Uncle. Nailawan mo nga imbagak. Ada man ang nag-text. Basag man. Agimpakikan ta pumanaw kan dita balay. Total, saan na kon nga ay ayaten. Makitam, papanawon na kon. Ha? Kapay ngamin nga imbagam tipod no kun di antem nga gusto akin ni Kapitana Lolita. Kuha ngamin, Uncle. Nailawan nga ron ni imbagak. Kan may isa, hindi tama tipod na. Kasano ngayon? Dakis akon kun di antem. Kuha ngamin. Unay bata. Ala, awawagan na ka ni Antay. Nagpaisaw. Tsung bata mo na.
Sige. Yeah. Hello! Enteng! Agsagana ka kanya! Ha? Apa ngay? Inidap mo matay ng kail. Agong ungat ka, day. Nervyosa. Na! Ha? Anday ta? Agriring manang. Ako. Sumbata maun. Katakid daw kayo ti pamakawan. Kuha! Nadadanagan ako. Sumbatam kiti ng kail. Sangwam ati buong ati pan nakainlab mo iti sabali abakait. Nangataramidag. Laklakayan ka kami ng kail. Nga mainlab ka pa hilang matiti sabalay. Ha! Ay, Kapitan! Todas mo itakin ni Nanabanang. Ala, sangwam ti bunga ti pan naka-inlove mo, iti sabali abakat, akas ko na ni Kwarog. Ala, sigay! Diton, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan.